Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Luis Gonzaga, usa ka relihiyoso. Himo ni siyang patron sa mga nobisyo. Usa ni siya kabatanon nga mihalad siyang kaugalingon ug mibiya sa ilang bahandianon nga pamilya aron mo alagad sa Ginoo. Iampo nato nga mo increase unta ang bukasyon sa katawhan labi na sa mga batanon ug ang ato sad nga katawhan magpatalinghog yun kanunay sa pag-alagad sa ilang isig katao sa Diyos nung paagi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tighatag sa mga gasa nga langitnon, imong gihiusa diha kang San Luis nga kahibulungang pagka-inosente sa kinabuhi ug ang pagpenitensya. Itugot nga tungod sa iyang mga pahanungdan ug pangama, kaming wala makasunod sa iyang pagka-inosente, makaawat sa iyang pagpenitensya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari ubad kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Bisag wala ako'y makuha sa pagpangandak, mangandak ako. Hisgutan ko ang mahitungod sa mga pananaon ug sa mga gipadayag sa Ginoo kanako. May nailhan ako nga usa ka Kristohanon nga napulog upat ka tuig na karon, gibayaw ngadto sa ikatulong langit, ambot kung gibayaw bagayod siya o pananawon balamang kadto, ang Dios ray nasayod. Sublion ko, nasayod ako nga kining tawhana, gibayaw ngadto sa paraiso, apan wala lagi ako masayod, kung lawas bagayod niya ang gibayaw o usa balamang kadto kapananawon, ang Dios ray nasayod. Didto nadungog niya ang mga butang nga dili mahubit sa mga pulong ug dili malitok sa tawhanong mga ngabil. Busa mangandak ako mahitungod nining tawhana, apan dili ako mangandak sa akong kaugalingon, gawas sa mga butang nga nagpakita sa akong kahuyang. Kung mangandak man ugaling ako, dili ako maisip nga buang-buang tungod kay isulti ko man ang matuod. Apan dili ako mangandak kay dili ako buot nga adunay maghuna-huna bahin kanako ug labaw kay sa iyang nakita
nga akong gibuhat o gipanulti. Apan aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga buta nga akong nakita, gihatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita, apan iyang tubag mao kini, igo kanimo akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, o mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan ligon ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Kahadluki ang Ginoo, kamong iyang mga balaan, kay walay makulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang dagko nahimong kabus o gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Umari kamo mga balaan, patalinghogi ako. Tudluan ko kamo sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang buot sa kinabuhi, ug malipay sa mga adlaw sa kahimugaway. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manapa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unongan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo, o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigomon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw malaya og isugnod sa hudno, kamo pa kaha pagkadyutay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga gitinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atoa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw, may kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Niining ira sa atong kinabuhi diin ang stress, depression o suicide, kusog kaayo. Gakinahanglan kita aning ato karong mga pagbasa labi na gyud sa Ebanghelyo nga makatunan ug mapuy-an nato. Ang mga santos sama ni San Luis Gonzaga o Aloysius Gonzaga, San Vicente Ferrer, San Roque ug uban pang mga santos, nagsunod sila aning atong gibasa karon. Matud pas unang pagbasa, si San Pablo gusto unta siyang ma-perfect kanang wa na siya mga sakit, kasakit o kahuyangan. Pero unsa may gisulti ni Kristo, niingon si Kristo niya, ang akong grasya igo na nimo. Sa dihang gidawat ni Kristo ang grasyas Ginoo, pasabot ang kabubuton sa Ginoo, nya gisunod na lang niya ang iyang mga pulong. Nakaingon si San Pablo, sa akong kahuyang, akong nakita nga diha ko na ligon o diha na hingpit ang grasyas Ginoo. So di gid unta ta magsalig aning atong mga kalibutanong mga kusog, kalibutanon nga kinabuhi, kalibutanon nga panginabuhi,
kalibutanon nga kwarta, gahom, kay pulos gini siya way kapuslanan. Ngilingay mong tupad, nagasalig ka si imong balay, masunog ra na. Gasalig ka si imong sakyanan, mabangga ra na. Gasalig ka si imong bana, mangabit ra na. Salig ka sa imong asawa, oy, magyaw-yaw ra na. Magsalig ka sa pare, mangulikta ra na. Magsalig ka sa imong health, na mukalit lang kag ka stage 4 cancer. Pero salig sa Ginoo, way sinugdan o way katapusan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tanang tao giagda niini ang kaayos Ginoo. Ug unsa may kaayos Ginoo nga bisan tagdaghag sala pwede taniya pasayloon. Bisan og daghan tag sakit pwede taniyang ayohon. Bisan og ang atong problema tagalapaw na, dali ra kay na niyang sulbaron. Basta matud pa niya dinis atong ebanghelyo, ayaw lang yun mo paulipon sa kwarta. In quotation ba? Kwarta. Unsa man ang kwarta? Bahandi sa kalibutan. Unahon yun nato kuno pagpangita ang iyang gingharian ug magkinabuhi ta subay niini. Pasabot, ang gingharian sa Dios mao ang iyang mga pulong nga gisulti niya sa ebanghelyo. Sama ang pagpasaylo, pagpaubos, pagkamanggihatagon, pagkamaluluyon, pagkamapasayloon, o uban pa, pagkamahigugmaon. Kanay atong puy-an. Ayaw anang kwarta, kanabitang gutomon ta, unya, gutom na jud kayo, mangita kag pagkaon, musamot imong kagutom. Pero pag sharing ragod mo sa imong amigo, amigang kanang naghigugmaay mo, mawa ang gutom. Tanawa na ka ng mga manag-uyab, labi nagkuan kay sila, kana ganing close yung kayo, na, mawa ang gutom mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka, mura ba yun, narabay dagom, siya, pasinguhan tayo, siya, maigo niya tas kilat, siya, basta, kita lang duha, okay ra yun, ano? Pero wa yung kay kuyog, may kayong idagan. Mao na, tagaan yun nato pagtagad ang pulong sa Ginoo. Kay matod pa niya ni Kristo ang iyang assurance, kung ang mga bulak, mga balili, kanang mga langgam nga gagmay giatiman maginas Ginoo, kamo pakaha nga iya gyud mong mga anak. Ayaw na kunog kabalak ay ang ugma. So mawagi atong stress. Ang kaugma ayaw nagkabalaka. Nanglitan, kulatahon ka sa imong bana karon. Pagpakulata lang karon. Ni ayaw na pag una-una ugma kulatahon na sa ko. Ayaw na. Nanam sa kuno ilaing problema ang ugma. Basi ni ka ugma muhapuhap na sa nimo. Di bawi na sad. Nya kanang anak, ayaw pagsig abortion og mamabdos ka, sige lang. Tutalo pa mo sa kasiguro nga ighuman nimog anak-anak mamatay na ka. Unsa pa may kinsa pa may sakiton anang bataa. Di ba? Muna ayaw kabalakas ugma itugyanas Ginoo. Kay ang Ginoo nay mo take care og tinuod sa gid siyang makaamping nato. Ang gilingi anay mong tupad ingna sugod karon din ako mabalakag maunsa ka ugma. Di na ko mabalaka. Sige, nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagpahinomdom kanato unsaon aron kita mahimong malinawon o malipayon. Busa mudangop kita sa amahan og moingon, Amahan, ikaw ang among paglaom. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, muhalad sa ilang kaugalingon, alang sa pagpalambo sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga makaamgo kita sa panginahanglan, sa pagpakitag pagtagad, o pagatiman alang sa mga kabus o sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga magpuyo kita diha sa hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa Dios, inay mabalisa sa mga butang kalibutanon nga dili angay kabalak-an, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga masakiton makasinati sa gugma sa Dios, pinaagi sa manggiluyong pag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga matuuhong mihalina, makaambit sa kadaugan ni Kristo batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa pagtuo ug paglaom sa pangama ni San Luis Gonzaga, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Himoa Ginoo nga sa panig-ingnan ni San Luis, makatambong kami sa bangkiting langitnon, sinuluban kanunay sa sapot sa kasal, aron mahimo kaming mga adunahan sa imong grasya, gumikan sa pag-apil namo ni ining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo,
aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managad kami nga madaogon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo og busa uban sa mga anghel og arkanghel og sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pamahanam nganan sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, muabot ka namo, ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanun namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsungay, hinunualuwasan kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit mong kalanon, gidawat sa kabus. Ang sanggo ay kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. Himua Ginoo nga kaming gipakaon nimo sa kalanon sa mga anghel, makaalagad kanimo diha sa putli nga kinabuhi og tungod sa panigingnan ni San Luis nga among gipasidunggan karong adlaw, magpabilin kami kanunay nga mapasalamaton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa kasing-kasing. Kanang dili na kita ma-discourage. Nya unsa may itong buhaton, ato lang yung paningkamutan ang pagpangita siging harian sa Dios matag adlaw. Nya atong sundon og dili ta mabalaka sa sunod adlaw. Padayon mo mga igsoon sa pagsunod aning atong YouTube channel, Patriciano Ubod. Padayon lang gid mo view, like, share, subscribe para sa mga bag-o aron mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga pamalandong ug sa atong misa. Niya makahatag sa nigamayng income sa ato dinhing parokya para sa atong charitable expenses. Unya makalikay pod ni nato sa mga scammers nga usahay mo biktima sa atong mga donors. So sunda gyud ang atong official nga mga information nga atong gipakita dinhi. Unya sa ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Nya kining atong CTUMM nga kanunay nato parong gipadayon para sa makatukod patag mga balay, padayon lang sa mughatag dinhi. Tag 100 pesos lang. Muna itong per slot. Tingbon lang nato kwinta ang tanan unya. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong